Okay, it's the ruler, nightmare cougar. Keep me a Ruger, pop me a poop butt. The east where I grew up, so it's what I threw up. Sicker than the motherfucker, might throw my food up. Who cooler? No one loser. She had good brains, I ain't even had to school her. Need me a tutor, I just wanna do. Alright, hi, I'm Ono Punto. Gikan sa Anlikaw, anak sa Liging Kawayan. Nato diri karon sa Aqua Kainta. Unya, shout out nga pala kay Konsyal Duri Imit sa discount nga among gihatag. Nami karon reunion mi sa mga old school, new school nga mga hip hop diri sa Cebu. Right. Yay! Yeah! Sa too, si Patol Loco. Gikan sa Mandawi. Right, sa... Ay. So mic check ako, di ay si innocent loko. Lapo-lapo signature, di ay ang akong grupo. Sa pagbalik nako karon akong hipo sa mga tonto. This time I will tell you cause this is how we do. Sa wala, si Crooks, gikan sa lungsod sa Konsolasyon. Kinaunhang sulod nako sa eskwelahan. Sa kadaghang tao, ikaw ang unang nakitaan. Kay ikaw raman na bantayan sa akong mata. Ang dalaga na sa ako nagpanganga. Alright. 2 minutes, 3 minutes. Ari patay. Ari. Tayo na. Tayo na. Alright. Sa kanan, mag-ingay. Kay Loco. 2 minutos. O nang tira, Loco. Yo! MIC check! Naadel si Fatket. Uy, nganong naamang ka diri? May pagig-absent na lang ka. Ingano, groups. Pati kay Gagdaw, buhay-buhay nga ka. Ako'y pinakabagsik ug ako napud karon ang mupitik. Magpahait-hait ning walay gamit. Manta lagi, mamatay lang kagkalit. Pahaitay, patalinisay, isugay, pabagsikay. Bisag unsaon nimo Crocs, dili ka makatayog sa ako kay diri sa Cebu ako ang pinakagwapo og diha nimo walay mo patol bisag usa ka babay. Wa kaning tagay imong gihurot ang cheeser sa tagay. Yaw ilimod. Dako kag simod. Tanaw na ta imong tuhod, baaw maugid sa imong naw. Lamig kayo mo ilumpong ni Antons. Wala timer. Tingnan mo. Timer. Oh, man! O nang tira, kay Crooks. Yo, Crooks, gikan pa sa impernong init kay ko. Loko ay kumpiyansa basig lumsan ti ka sa kong rema. Yo, sigurado ka way mo patol na ko bisag unsa ka babay. Imong mama ako panggi hubo ang panty. Loko, dili ko muna nimo kay ikaw suod na ko na amigo. Pero paminawa bro. Paminawa bro kung usa ako isulti karon adlaw. Loko, wapo gay ka dili ko mudaot yo bisag unsa. Sa atong tapok ikaw ray murag naog agta. Yo, wala ko ng shades mo. Pakita na libat ka. Pero bisag libat ka, gwapo gyapon ka murag si Aga. Yo, Crooks dahil ko gikan pa sa Konsolasyon Cebu. Ayaw kumpiyansa kay grabe pa ko mangisog murag si Majin Buu. Yo, Loko, kanisa na son Loko. Ingon siya gwapo. Kinsa ako. Ayaw lagi palabi ka na imong kahangin. Kay basin niyag mapalid ka tungod sa akong hurricane. Hilak! Sa atong tapok
Kay bawo ka kinsa ray bate. Ikaw. Ikaw ray bate. Murag tae na nagtamakan, murag igit nagibali. Ikanang balat kay Loco. Unsa tayo mong gaingon? Amigo ta. Sige ko rin na kayo ba? Unya ko ikaw maglagot mura kag si Majimbo. Hoy layo ra kay kanako Crocs kay kung ako maglagot mura kog si Tagoro. Yo, nganong pataka magkagdas magdirikan nako kami hasmag nga usar man kakatilapya tambasakan alimasan. Wala ka kailan ako pero nga naman imo man kong gisuwa yan. Bugo kag mama imong gikontra usa ka gyud sa pinakasungayan. Ang gibuhi ako nga mga letra amulugit sa imuhang kalab. Ang batos ra ni antay kay mulugit sa imuhang kalab busa. Balihog kog distansya. Kay basig di niya nako makaya mabuak nako na imong itsura. Dili na gaya na madruing buanga ka. Gusto batikalo. Gusto ba ni mo lugto ka dito sa swimming pool? Oya dito ka. Dito kami mo. Time. Ikanang tira kay Crooks. Yo, listen Loco, sigurado ka? Ikaw ray gwapo diri mo ra magangawg pa ka? Yo. Tawga ko niyog chowking. Lami ako recipe littering full service with catering. Dili ko magpakita ni mo kiring kay sobra ra ka pag demanding. Slave ra kanya may kontra ka sige. Loco layor kay kanako bisan pag sa akong kumingking. Maghangad ra kanako kay mura kag naw. Iring. Yo. Loco, ayaw palabi ka na imong kahangin lagi. Mura kag bam kilawon ra ka kulangon pa ka pre. Yo, kanay mong bungot, birahon mo na paubos. Literal na muragag na timos. Ayo, yo, innocent Loco, guwapo na tao. Kinsa maga sa pananaw nimo. Muragag dili tao pananaw na ko nimo jablo. O na kay sungay. Pero balion na ako na bro. Yo, dili ko mo gamit og real talk. Kay pa mo kung niwang kay ka, mas niwang baga na ako, literal na gibitok. Yo, kung pagwapuhay ang istorya, daog na ko. Pauli na sa inyo ha. Kung nag-una ka, okay, pauli na sa inyo ha. Paguhan pa ko, pero grabe kung mabanat o grayma. And itong Loco ayaw palabihan na imong pagkabulala na pagka-istorya. Kay kanya imong kontra, muranig anghel versus demonyo. Tamakan na diba? Alright. Katapusan nga banat kay Loco. Yo, sarap industriya karon ako ang silbing hagdanan ug sa mga bag-o nimo, parehas nimo, ako ang agianan. Unya may laki man ka kamurap. Hala sige pakita ko bi. Pagar pa kaayo kasos ayaw ka ilang nga wannabe ug pagsigman nimo dugo na kuratan lang kag galit. Ang klasisimong pagkataw dili angay patiyon og respect. Dili ka bagay respetuon angay yan ra kang pupuon ang kadako sa imong ulo kay angay na nang tusluskon. Yo, ayaw na lagi. Ako pa nimo Crocs, imong kahiuson ng dako na nimo nga ulo. Para sa kadaot sa imong lawas, kung ako ang ganyan niingon ka nga ako bitok, okay ra nang bitok, at least di ko bahog ilok. Mura magkagnaw og butyok. Time. Katapusan banat kay Crooks. Yo, sa una did ko mo to og istorya og totoo. Pero the moment when I saw you, nakaingon yung tinuod yun ng impacto. Yo, kanang ipon nimo murag naa sa rainbow. Yellow kayo. Yoler ko ng sanina niya. Wa magay angay mura magag chupacabra. Sumbaw og ilok hasta laguma sa imuha. Yo innocent Loco,
akong suod na amigo, gi-idol te ka, naghangad ra ko nimo. Naghangad ra ko nimo, literal na midako na imong ulo. Murag hot air balloon na bro. Yo, dako kay kong respeto nimo. Kabaw na sila. Kay ikaw ra ang bitabang sa kuha para makasud ko aning ligaha. Pero giunsa ko nimo, giilad mi nimong duha ni Antons. Akong giilad mi nimong duha ni Antons. Ang USB asa na? Yo, ang USB asa na? Giingnan pa ko nimo, ako na unta to mipalit buanga ka. Yo, utangan pa gyud ka. Utangan pa gyud ka. Pilay utang nimo. Pilay utang nimo, dili niya kundi sa ako ah. Way utang puangod. Muragag lubi. Ay, walay utang puangod. Walay utang puangod. Muragag lubi na bale. Alright. Lift up, mag-ingay! Onya, judge! Onya, ato tawag ito mga judges kung kinsa ang ilang beat, kung kinsa nakadaog sa itong flip-top audition. Ang atuwag semifinal, ato sa Breakers sa Camotes. Alright, ato tawag na unang judge, si Charlie Creepy Bone. Yo, by the way, CB, Creepy Bone, so, Zero to the Soldiers. So, Innocent Loco versus Crooks. So, kang Crooks, hari ko sa 1 o 2. Nya, sa 3 si 3 round si Loco. So, 2-1, hari ko kang Crooks. Go! Pagin. Yeah, what's up? Here at Aqua Kayenta for our 90s reunion, Ubik Rap Cebu. Come on, party people! Yeah, for my judging, from the first round, I give it to Crocs, and for the second round, I give it to Mr. Loco, and for the third round, give it to Crooks. So 2-1 score. Okay. Yo, what's up? This is Microponos, and we are now in Aqua Kayenta, Talisay, with the old rappers and new rappers of Cebu. And for me as a judge, first was Innocent Loco, and then second to Crooks. Thank you, God the glory. That's all. Fail Records, Burfoot Low. Karag na ako pagong naong nagtapok magkahiusa. Sa battle ganina ako sa round 1, kang Crooks sa round 2, kang Loco sa round 3, ako. Pero Loco ko. Literal play Loco. So, ang score, 3-1. Alright? Lisod kaya ito ang flip-top battle karon. Onya, ang duha puros mga bugat o mga bara. Pero sa score nga ni gawas, daog si Crooks. Ang score, 3-1 for Crooks. Shout out, magkadal sa Hogan.